Sa musika sa usa ka anak ang daw nakapaayo sa usa ka inahan nga may balatian nga cancer. Atong ibida ang ilang istorya sa report ni Mark Reggie Abella. Tinuod gayud ang panutihon nga music has healing power. Nagpamatuod niini ang istorya ni Benji Sarmiento kinsa usa ka breast and ovarian cancer survivor. Ang gugma sa musika sa iyang nagbinugto nga anak nga si Albert Rafael Sarmiento ang daw naghatag og kadasig ug kahayag sa iyang kaugalingon. We all have God-given gifts. It's up to us to nurture it. It may be difficult at first, but never give up. Sa edad nga 8 anyos, nabantayan na nila nga adunay talento sa musika si Ruff Ruff, dili lang sa violin apan sa gitar o piano. Dili lang si Benji ang makadungog sa kaanindot sa huni sa musika nga dalit ni Ruff Ruff, kay isip agi og pasalamat sa milagrosong pagkaayo sa iyang inahan, mo perform si Ruff Ruff sa mga Breast Cancer Awareness Month event matag tuig. Sa musika, midangop ang banay Sarmiento ug mas gipalig-on kini pinaagi sa hugot nga pagtuo sa Ginoo. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.